Hello mga bata! Anialaw sab kita aron sa pagtuon. Andam na ba mo? Sige, nakatunan na nato ang paghimo og silaba. Kini nagagikan sa mga katingog ug patingog nga atong isumpay. Karon, atong tun-an ang patingog nga yu nga gitawag usab nga silaba nga u. Sige daw. Ang key-picture sa letrang U kay unlan. Sa ato nang nakatunan, ato kining kantahon sama niini. Unlan, unlan, u. Unsay inyong nabantayan sa atong pagkanta? Tanawan ninyo ang baba ni teacher, ha? Utrohon na to. Unlan, unlan, u. Sa atong pagsulti sa tingog sa letrang U, unsa ang inyong nabantayan sa baba ni teacher? Di ba sama ni ini? Atong pormahon. U. Di ba? Mura siya ug mitaas ang atong nguso. U. Sa ingon ni ana mga bata, ha? Karon atong kantahon. Unlan, unlan, u. Unlan, unlan, u. So nakatunan na nato og atong hinumduman sa pagsulti nato sa tingog sa letrang U, atong hinumduman nga ato lang taas ang atong ngabil sama niini. Mura ba og nagtudlo ta og usa ka butang? Mingon kita, tuara o? Tuara o? Sabay sa pagingon, o. Sige, moadto na kita sa sunod. Mga bata, atong hinumduman ang pagsulti sa silaba nga u. Sa gani kato mga bata, atong itaas lang ang atong ngabil sama niini. Dungan sa pag-ingon, u. Okay. Sige daw. U. Ang letrang U o ang U sa kini ka silaba. Ang silaba nga U. Atong ihatag ang mga tingog sa mga letrang katingog. Andam na ba mo? Sama niini. T, I, S, K, O, P, B, G, D, H, U, R, Balik ko na to mga bata ug sabay ko ninyo. Karon medyo paspas na. Karon mga bata, sabay ko ninyo. T, I, S, K, O, P, B, G, D, H, U, R, Maukad to ang tingog sa mga letrang katingog. Karon, wadto na kita sa paghimo og silaba nga dunay silaba nga u. Ang ug o mamahimong silaba nga mu. Timan nakataas ang atong ngabil. Mu. Mura siya og nakabudlot nga mga ngabil. Mu. Nga naman, tungod kay nagsugod kita sa padulong sa u. Mu. Okay, diretso, mu. Sunod, ang t ug u. Musugod kita sa t, padulong sa u. Sige, buhato na to. Ingon kita, tu. Karon, ato nang basahon ang mga silaba nga nahimo na. U, mu, tu, yu, su, ku,
nu, lu, pu, bu, gu, du, hu, wu, ru, mu. Sabay ko ninyo mga bata. Alam na ba mo? Ready? Sige, go! U, mu, tu, yu, su, ku, nu, lu, pu, bu, gu, du, hu, wu, ru, mu. Atong nabantayan mga bata, pirmi nga ni budlot ang atoang nga bir. Nakita ninyo kaganina sa atong ipakita nga lagway sa ngabil. Kato lang ang inyong sundon mga bata. Sige, pato na kita sa pagbasa sa mga nahimong silaba. Ato kining sumpayon aron mamahimong pulong. Sige daw. Sundan nato mga bata. Ang su o ka mamahimong suka. Ang bu o ga mamahimong buga. Pu, la, pula. Ku, ha, kuha. U, sa, usa. Su, ki, suki. Lu, gi, lugi. Bu, li, buli. U, li, uli. Pu, li, huli. Basahon nato. Utrohon nato sa pagbasa mga bata. Suka, buga, pula, kuha, usa, suki, lugi, buli, uli, puli. Sunod mo adto na kita sa mga hulagway. Basaha ang mga pulong ug ilha unsa kini. Suka, dula, lubi, buli, bula, takuri, yuta, luha. Kita ninyo mga bata? Sa kini, suka. Sa gibuhat sa mga bata, dula. Sa kini, lubi. Sa kining naa sa hulagway, buli, bula. Kita ninyo mga bata, bula. Kini, takuri. Kini, yuta. Luha. Utuhon na to sa pagbasa mga bata. Suka. Dula. Lubi. Buli. Bula. Takuri. Yuta. Luha. Okay, karon. Tanaw na ko kung nahinumdum pa ba mo sa mga ngalan sa maong hulagway. Og ibutang o isulti ang nawala nga mga silaba. Sige daw, unsay ngalan nini? Suka. Unsay nawala? Su. Sunod, unsay gibuhat sa mga bata? Dula. Unsay nawala? Du. Kini, unsay ngalan nini? Lubi. Unsay nawala? Lu. Kani, unsay ngalan nini? Buli. Ang nawala, bu. Kini, unsa kini? Ang mga bata, ganahan kaayo magdula nini. Bula, bula. Ang nawala, bu. Kini, usa ka? Takuri. Ang nawala, ku. Dinhi, yuta. Sunod, kanang gitudlo, unsa ka na? Luha. Okay. So, maayo na kaay kita nga mag-ila sa mga silabangan na wala. Sige daw. Aduna kitay word puzzle nga pakita dinhi. Pangitaa ang mga pulong nga paubos ug pahigda ug lingini kini. Pangitaon usa nato ang paubos. Ang unang pulong kay lubi. Sige, hain ni ana ang lubi. Ana ara. Sunod, ang pulong nga puti.
Puti ang akong sinina. Puti, ana. Takori. Makita ba ninyo mga bata? Hain ni ana ang takori. Takori. Ana ara. Sunod. Suki. Ana ara. Sunod. Pauli. Pauli na. Igipangita na ka sa imong mama. Pauli. Karon atong pangitaon ang pahigda nga mga pulong. Una, suka. Nakaila ba ka mong suka? Sunod. Ganahan ka imong magdula ni ini. Ang sabon, dunay bula. Naara siya. Sunod, ikatulo. Pula. Si Nena adunay unlan nga pula. Pula. Naara ang pulong. Ikaupat, luha. Nihilak si Nena kay gikuha ang iyang unlan nga pula. Adunay luha ang iyang mga mata. Ikalima, kuha. Ang pulong, kuha. Ana-ana, nakita na nato unatod ana ang mga pulong nga paubos o pahigda sa atong puzzle. Sa atong word puzzle. Mga bata, nakatunan na nato ang silaba nga dunay U o silaba nga U. Sa mga bata, ayaw ninyo hikalimti nga ang pagsulti sa silaba nga U, ato lamang sundugon ang baba nga atong nakitaan. Sige, basahon nato pag-usab ang mga silaba. U, mu, tu, yu, su, ku, nu, lu, pu, bu, gu, du, hu, wu, ru, ngu. Mahanas pa kamo sa inyong pagbasa ni ining mga silaba mga bata kung kamo magtuon pa. Tanawa pa ninyo ang daghan pa natong mga videos ug mahimo ninyo kining balik-balikon pinaagi sa pagtan-aw ni ini sa atong YouTube channel. Ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe aron updated mo sa atong mga videos aron sa tanang higayon kamo makakaton. Bye-bye mga bata! Happy learning sa inyong tanan! Bye!